Karong adlaw, atong tun-an ang kabubuton sa Dios uban sa sermon nga yuluhan, ang gahom sa pagkamatinumanon. Sa Biblia, adunay daghang pagtulunan bahin sa gahom sa pagkamatinumanon nga ang Dios Amahan ug Dios Inahan nagpukaw kanato. Ang Dios miingon nga iyang ipadayag ang iyang tinago nga mga sekreto ngadtong niadtong hingpit nga motuman kaniya. Dugang pa, ang Dios misaad nga ihatag ang balaang espiritu ngadtong niadtong motuman kaniya. Sa ingon, ang pagtuman sa pulong sa Dios mahimong posible lamang kung adunay hingpit nga pagtuo sa Dios. Ang tanan adunay kaugalingon nga mga hunahuna, ilang kaugalingong pagkagahi sa ulo, ug ilang kaugalingon nga gusto nga mga direksyon. Bisan pa niana, kinahanglan natong ikulit sa atong mga kasing-kasing nga ang Dios naghatag sa tanang direksyon human makita ang umabot ug mangutana sa kaugalingon ngano nga kita nga kinahanglan nga magpuyo sa usa ka kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Karong adlaw, pangitaon nato ang tubag pinaagi sa Biblia. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 55 verse 6. Isaiah chapter 55 verse 6. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpitan ninyo siya samtang siya dul pa, pabiya ang mga dautan sa ilang mga sala, ug ipasalikway sa mga makasasala. Unsay ilang angay nga isalikway? Ang ilang mga daotang hunahuna, pabalika sila sa Ginoo. Ang tanang tawo adunay katakos sa paghunahuna. Bisan pa niana, ang pagkamasinugtanon sa Dios mahimo nga makabot kung atong isalikway ang atong mga hunahuna. Dili kini mahitungod sa pagsalikway niini. Kinahanglan nato buhaton kini uban ang pagtuo. Kung kita adunay pagtuo sa Dios, mahimo natong wadon ang atong kaugalingon, dili ba? Atong tanawon ang verse 7, pabiya ang mga dautan sila mga sala, o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga dautang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, sa laing pagkasulti, balik sa Dios. Aron kaluyan sila, pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw, nagingon ang Ginoo. Ang dalan payon sa langit, nga gitawag og kaluwasan, nga gitudlo sa Dios, lahi sa paagi sa pagunahuna sa mga tawo. Ang dalan gikan sa Ehipto ngadto sa Kanaan, nga gitultol sa Dios sa mga Israelita, lahi sa dalan nga gustong subayon sa mga Israelita. Apan diha sa dalan, ang Dios nagbutang og daghang elemento nga dili gayud mahunahunaan sa mga tawo. Sa susama, sanglit ang Dios nag-ingon sa dalan payon sa langit, ang akong mga hunahuna, dili inyong mga hunahuna. Ni ang inyong mga dalan, akong mga dalan. Unsay angay natong buhaton? Pinaagi sa Biblia, gisugo kita sa Dios nga magmatinumanon sa tanan niyang mga pagtulunan. Ipadayon nato ang verse 9. Kaysama nga ang kalangitan, habog kay sa yuta, ang akong mga laraw, unsa sila? Habog kaysa sa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kaysa sa inyong hunahuna. Kaysama nga ang ulan o ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mo balik didto, kung dili ang patubig hinoon sa yuta. Aron manurok ang mga tanom niini, ug hatagag binhi ang magpupugas o pagkaon ng mga tawo. Ang akong mga pulong usab, dili mo balikan ako, nga kawang lamang. Tumanon hinoon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Unsa ang mahitabo? Matuman gayud kini. Ang ako mga pulong nga mugula sa akong baba, matuman sama sa akong gitinguha. Tumanon hinon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Mao kini ang giingon sa Biblia. Sanglit ang Dios nag-ingon, ang ako mga hunahuna, dili inyong mga hunahuna. Kinsa mga hunahuna, ang angay natong sundon. Ug ang kinsang mga desisyon, ang atong tumanon, uban ang kasing-kasing nga nag-ingon, Amen. Adunay daghang mga higayon nga ang mga hunahuna sa Dios o ang atong mga hunahuna lahi. Kung mahitabo ka na,
kinahanglan natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Unsa may hunahuna sa Dios bahin niini? Unsa ang iyang tuyo? Unsa ang gikonsiderar sa Dios nga labing dakong bili? Ato kining ibutang kanunay sa hunahuna ug musunod sa Dios ngadto sa gingharian sa langit. Kung sila sultihan nga moadto sa yuta nga nagdagayday sa gatas ug dugo sa ilang kaugalingon, dili unta nila pilion ang dalan sa disyerto. Sila makaagiunta sa usa ka puning-anan. Di na dunay tubig ug pagkaon ug diin daghang mga tawo ang nagpuyo. Apan, ang plano sa Dios mas maayo pa kaysa sa ilang mga plano. Ang mga hunahuna sa Dios kay mas labaw pa sa mga hunahuna sa tawo. Nganuman, kung natong tanawon ang Isaiah chapter 46, makaplagan nato ang tubag. Atong tanawon ang Isaiah chapter 46 verse 10. Sa Isaiah chapter 46 verse 10, ang Dios nagingon, sa sinugdan pagani, nasayran ko na ang katapusan. Gikan kanu sa akin igipahibalo sa Dios. Sa sinugdan pagani, nasayran ko na ang katapusan. Ug nahibaloan ko na ang sangputanan, bisan kun wala pa nahitabo. Unsa ang iyang buhaton? Ipahayag ko nga dili gayud mapakyas ang akong plano, ug tumanon ko ang tanan kong tuyo. Sud kay ang Dios nakakita sa katapusan gikan sa sinugdanan, kinahanglan natong dawaton ang iyang giya. Sa proseso nga atong gigian, murag bation nato nga walay paglaom tungod sa kakulang sa tubig ug pagkaon. Apan ang Dios nagiya sa iyang mga anak nga nakita na daan ang resulta. Basta nga dili kita magbagulbol, moreklamo, o mawad-an og pagtuo sa Dios samtang sa proseso, makasulod kita sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Sa mga si Joshua ug Caleb, misulod sa yuta sa Kanaan. Makasulod gayud ta didto. Bisan pa, kung ang hunahuna sa tawo magpadayon nga mangilabot, kini mahimong usa ka problema. Jutay ra ang mga magugubat ni Gideon aron makig-away batok sa 135 ka kaaway nga mga sundalo. Gipapauli sa Dios ang 22,000 gikan sa 32,000 ka sundalo balik sa balay ug 10,000 na lang ang nahibilin. Unsay imong hunahuna mahitungod sa pamaagi? Kung kita mosunod lang sa Dios, makabot nato ang kadaugan. Unsa kaha kun moingon si Gideon, Dios, imposible gayud kini. Bisan sa among 32,000 ka sundalo, dili gihapon kami igo. Hinuon, palihog hatagi kami og dugang nga mga sundalo. Ang tanan, natural nga mangayo unta niini. Apan ang Dios miingon, papaulia ang 22,000. Wala ko magkinahanglan ni adto mga mahadlok. Ako ang magmando niini nga kasundaluhan ug mangulo niini. Papaulia mga wala motuo kanako ug ang mga nagkurog sa kahadlok. 22,000 ang gipapauli. Mga 10,000 katawo nga daw adunay isog nga pagtuo nagpabilin. Bisan sa 10,000 katawo, makahimo unta siya lain-laing mga estratehiya. Apan ang Dios miingon, daghan kaayo kini, kuhai pa. Tingali, naglibog si Gideon. Kung si Gideon kulang pa sa pagtuo sa Dios, nga nagsalig sa tawhanong pangatarungan, dili unta siya makapanguna sa maong gubat isip kapitan. Nakahimo siya sa papakig-away sa maong gubat, tungod kay siya mituo nga ang Dios mo'y mugiya kanila ug maghatag kanila og kadaugan. Dada sila ngadto sa tubig ug paim na sila hangtod babusog. 10,000 katawo ang miinom sa tubig. Ang Dios na kaila kung kinsa ang mutugyan ug kinsa ang magpabilin hangtod sa katapusan. Ug miingon,
Nagkinahanglan lamang ako og 300 ka tawo alang niini nga gubat. Lisod kaayo ang pagpildi sa 135,000 ka kaaway, nga dunay 300 lang kasundalo. Dili kini sama sa burdinong mga gubat nga nagamit og mga hinagiban sa dinaghang paglaglag. Sa karaang mga adlaw, sa kusog batok sa kusog nga mga away, imposible kini nga mahuna-huna. Palihog hunahunaa ang gahom sa pagkamatinumano ni Gideon nga nagpauli sa 9,700 o gitipigan ang 300 lamang. Dili ba kini sa katapusan? Mitultol sa talagsaong resulta sa pagluwas sa Israel gikan sa Midianhon? Mga igsuon, ang gahom sa pagkamatinumanon, kanunay nga nagdalasaw sa kamaayo nga sangputanan. Kini tungod kay ang Dios nakakita sa sangputanan ug nagbuhat sa matag buluhaton sumala ni ana. Ang Dios nakakita sa atong kaugmaon. Samtang kita nagtan-aw lamang sa karon. Nabalaka kay kita sa karon ug kulang sa paglantaw. Busa, unsa ang angay natong buhaton? Kinahanglan na kita mosunod bisan asa kita dadon sa Dios. Ang Biblia nagsulti kanato nga ang mga anak nga mosunod bisan asa dadon sa Dios maluwas sa katapusang mga adlaw. Salig sa hingpit sa Dios ug ikaw makaambit sa himaya. Ang Biblia nagpukaw kanato niini nga kamatuoran. Ang Biblia nagsulti kanato nga ang Dios naghatag sa Espiritu Santo niadtong mutuman ug siya makahimo niadtong mutuman kaniya sa pagsabot bisan sa iyang lawom nga mga misteryo. Sanglit na kita sa Dios ang katapusan, sukad sa sinugdan, ug nagpahibalo kanato sa tanang butang nga matuman pa. Kita kinahanglan, hingpit nga motuo sa mga desisyon sa Dios, dili ba? Busa, ang Dios kanunay nagbutang og katingalahang mga buhat uban ang pagkamatinumanon. Kung atong ipadayag ang atong kaugalingong mga hunahuna nga moingon, kini ang akong gihunahuna. Dili kini mugiya sa pagkompleto sa ebanghelyo. Kinahanglang mangutana kita, unsa ang kabubuton sa Dios? Unsay hunahuna sa Dios? Gusto ba sa Dios og kapin sa 32,000 ka sundalo o gusto ba niyang kuhaon ang gidaghanon? Ang kadaugan o kapildihan nagdepende sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan nato nga tuuhan kana. Bisan og bubati kita nga kulang og daghang mga paagi karon, ang Dios aktibo nga nagtrabaho aron masiguro nga ang tanang katawhan makadungog sa ebanghelyo sa bisan unsang paagi nga posible. Tuo sa sangputanan ug pagkugi sa pagpadayon sa iyong pagtuo. Dili ba kini usa ka hangyo gikan sa Dios? Sa John chapter 2, atong tan-awon kung sa unsang paagi ang buhat sa pagkamatinumanon gipadayag pinaagi sa panag-ingnan nga gipakita sa bangkete sa kasal. Atong tan-awon ang John chapter 2. Chapter 2 verse 1. Sa katulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babayi, unsa may labot nato niya na, wala pa moabot ang akong panahon. Unya gingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo, bisan unsay iyang isugo kaninyo. Giingnan niya ang mga sulugoon. Bisan unsa ang isulti ni Jesus kaninyo. Buhata kini sumala siyang gisulti. Verse 6, ang mga Hudyo may mga tulumanon sa ilang mga tinuhan, labot sa papanghinlo ug tungod diini dito'y gibutang nga unom katadyang bato nga sudlanan ug tubig. Ang matag usa ka sudlan ug mga 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus mingon sa mga sulugoon, pun-an ninyong tubig ang mga tadyaw ug ila kining gipuno. Unya, miingon siya kanila, pagkabo nining tubiga, ug dad-a ngadto sa nagdumala sa kumbira, ug gidala nila kini ngadto kaniya, ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimon ang bino.
Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino. Apan nasayod ang mga salugoon nga mo'y nagkabo sa tubig. Busag itawag niya ang kinasal nga lalaki. O giingnan, nabatasan sa kadaghanan na pagdalit pag-una sa labing maing bino. Ud kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kay maayo. Apan nganong karon pa man nimo idalit ang labing maing bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Kana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ato makita nga si Maria, ang inahan ni Jesus, nagsugo sa mga sulugoon. Buhata ang bisan unsa nga iyang isulti kaninyo. Isip resulta sa pagkamatinumanon siyang pulong. Ilang nasaksihan ang milagrosong buhat sa Dios sa paghimo sa tubig nga bino. Adunay daghang mga aspeto. Ang gahom sa pagkamatinumanon, makita sa kasaysayan ni Pedro ug sa ministeryo sa mga disipulo. Ang kaso ni Pedro, kaylap nga nailhan, dili ba? Atong tanawon ang Luke chapter 5. Ang pagkamatinumanon, makahatag og dakong kusog. Ang buhat sa kaluwasan sa Dios, ingon og kulang sa pananaw sa aritmetika sa tawo. Apan, kung ang Dios moingon, kini nga ebanghelyo masangyaw ngadto sa kalibutan. Kini siguradong matuman. Kinahanglan ka nga magpadayon uban sa pagtuo. Atong tanawon ang bahin sa gahom sa pagkamatinumanon, pinaagi ni Pedro sa pagpakli sa Luke chapter 5 verse 1. Chapter 5 verse 1. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret samtang ang mga tawo nagpunsisok kaniya aron sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ito sa daplin sa lanaw nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nangwaswas man sila sa ilang mga pukot. Misakay si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon. Dili ba kini si Simon Pedro? Og gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Og bilingkod si Jesus sa sakayan og bitudluan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo. Tibok gabi kami ng isda ug wala gid kami nakuha. Apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan gid kay isda ang ilang nakuha. Ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busag ikamay nila ang ilang kauban dito sa laing sakayan aron moduol ug motabang kanila. Nanuol ang ilang kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan. Ug tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kay siya ug ang iyang kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon madagat ka na og mga tawo." Ug sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Sa ato makita dinhi, human si Pedro nagpalabay sa tibok gabii nga walay nakuhang isda. Gisugo siya sa pag-adto ug sa pagtaktak sa mga pukot. Sa pagbuhat niini, napuno niya ang duha ka sakayan sa daghang mga isda. Ang ingon katalagsaong panghitabo, nahitabo. Pinaagi sa kasinatian ni Pedro ug sa milagro sa kasasakana, ang Dios na ginahinay nga may padayag nga kung kita mutuman kaniya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, ang espirituhanong gahom mahimong mahitabo. Atong pamatud-an pag-usab nga ang Dios naghatag sa Espiritu Santo niadtong nagtuman kaniya. Atong ablihan ang Acts chapter 5. Ang gahom sa pagkamatinumanon base sa pagtuo nagtugot kanato sa pagtuman sa Dios uban ang kalipay o kagustuhan, dili ba? Lisod ang pagsinati sa gahom sa Dios kun ang buhat gihimo nga walay gusto. Uban na malipayong kasing-kasing, mutuo kita nga si Amahan o Ginahan nakakita sa katapusan og nagbando sa labing maayo alang sa atong kaugmaon. Dayon, makadawat kita og matahom og maayo nga mga resulta.
Atong tanawon ang Acts chapter 5 verse 28. Chapter 5 verse 28. Mingon siya, dili ba gipasidan-an kamo namo sa pagpanudlo sa ngalan nining tawhana. Apatan awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulun-an sa tibok Jerusalem. Ug buot ninyo nga kami ang paninglan sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglang sundo namo. Kinsa ang kinahanglan namong tumanon? Ang Dios ug dili ang mga tawo. Ang Dios sa atong katigulangan nagbanhaw kang Hesus nga inyong gipatay pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto siyang tuo ug gingon nga pangulo ug manluluwas aron sa paghatag sa katawhan sa Israel ug igayon sa paghinulsol ug aron mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga. Ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Dinhi sa verse 32, unsa ang gihatag sa Dios niadtong mutuman kaniya? Ang Espiritu Santo wala ihatag kang bisan kinsa, kundili sa mga nagatuman sa tanang pagtulun-an sa Dios. Kung gusto natong makadawat sa gahom sa Espiritu Santo, kinahanglang motuo kita sa gahom sa pagkamatinumanon. Ang Dios nakakita sa atong kaugmaon, nahibalo sa sinugdan, ug katapusan, ug nagmando sa tanan. Mao nga ang Dios nagbutang kanato, iyang mga anak, sa pinakamaayo, ug labing luwas nga dapit. Sa Deuteronomy chapter 8 ug chapter 28, ang Dios usahay magpagutom kanato, ug usahay magpaubos kanato. Pinaagi sa panaw sa desyerto sa pagtuo, ang Dios nagtudlo kanato sa pagsalikway sa tanang daotan o garboso nga mga espiritu ug sa pagpalambo sa usa ka mapaubsanon ug malumo nga kasing-kasing uban sa pagtuo nga husto nga nakasabot kaniya. Dili kita angay magunahuna, mituo ko sa Dios. Unya, nganong lisod man kaayo ang kinabuhi? Nganong kapoy man kaayo? Nganong lisod man kaayo? Hinuon, angay natong pangutan-o ng atong kaugalingon, unsa man ang tuyo sa Dios sa paghatag kanako nining matang sa kinabuhi. Unsa ang gusto niya nga ako maamguhan? Unsa ang kinahanglan nako makatunan? Mao kini ang angay nga unang atagdon sa mga miyembro sa pamilya sa Sion. Atong tan-awon ang laing verse sa Romans. Atong tan-awon ang Romans chapter 6 verse 13. Romans chapter 6 verse 13. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa mataro nga katuyuan. Kinahanglan natong ipahinungod ang atong tibok lawas, hunahuna ug kalag ngadto sa Dios, isip galamiton sa pagkamatarong. Atong tan-awon ang verse 14. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala kay dili na kamo ilalom sa balaod kun dili ilalom na sa grasya sa Dios. Karon unsa man, pakasala baday kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod kun dili ilalom na sa grasya sa Dios? Dili gayud. Kasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug moresulta kini sa kamatayon. Kung nagmatinumanon kamo sa Dios, moresulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios, kay bisan og kaniadto, naulipon kamo sa sala. Karon sa kinasing-kasing, nagmatinumanon kamo sa mga pagtulun-an nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa mga sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Sa basahon sa Romans chapter 6, kini nag-ingon kanato nga kita mga ulipon sa usa nga atong ginatuman. Ug nga kita nga adunay pagtuo sa pagkamatinumanon sa Dios, dili na mga ulipon sa sala, kundi mga ulipon sa pagkamatarong. Busa ang Biblia nagpatinaw nga bisan tuod kita kaniadto mga ulipon sa sala, ang Dios nagpagawas kanato gikan sa sala pinaagi sa pagkamatarong. Sa nahibili natong panahon,
Ligunon nato ang atong pagtuo sa Dios, bisan asa kita dadon ni Amahan o Ginahan. 하나님에 대한 믿음을 굳건히 하시고 Kung pulong kini sa Dios, kinahanglang tumano nato kini. Kung kini ba ang pulong nga gihatag sa bangkete sa kasasakana, o ang pulong nga gihatag kang Pedro nga mangingisda sa baybayon sa dagat sa Galilea. 그렇게 할 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠고요. Sama sa gingon sa Dios kang Gideon, kung ang Dios musulti ka nato sa pagpauli niya ito nangurog sa kahadlok, gikan sa 32,000, 하시면 kita usab, 거의 돌려보내 kinahanglang malipay sa pagbuhat ni Ana. Tungod kay miingon ka, nga bisan ang 10,000 daghan na kaayo, unsay akong buhaton? Kadaog ngadto sa tubig, ug paimna sila. Uman sa pag-obserba sa ilang paagi ug pag-inom og pamatasan, ang Dios miingon, sila adunay pagtuo sa kasamtangan nga mga kahimtang. Apan mahimong mudaog kung hagiton sa mga sitwasyon. Papaulia sila. Sa pagbuhat niini, 300 ka tawo ang nagpabilin. Ang gahom sa pagkamatinumanon, migiya sa maayong mga resulta. 나올 수밖에 없었습니다. 그래서 Busa, kung kompleto na ang atong pagkamatinumanon, unsay buhaton sa Dios sa matag buhat sa pagkadili matinumanon. 어떻게 하신다고요? Silutan niya sila. 말씀을 주셨습니다. Sanglit ang atong pagkamatinumanon, makita gihapon nga dili putli o dili kompleto sa mga mata sa Dios, 온전해져 있다. ang Dios wala pa maghukom niadtong dili motuman. 아직도 하나님께서 심판 Nagpasabot kini nga daghan pa ang angay pauswagon sa atong pagkamatinumanon sa paglantaw sa Dios. 미흡하고 부족한 부분이 아직도 많이 있는 것 같습니다. Atong tultulan ang tanang katawhan ngadto sa dalan sa kaluwasan, pinaagi sa gahom sa pagkamatinumanon. 갑시다. Karon atong gibasa pag-usab ang pulong sa Dios alang sa katuyuan sa pagtuman niini. Kini mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Gisugo kita sa Dios nga magpalayo sa tanan nga dili maayo og daotan nga mga butang, og sundon ang iyang mga pagtulunan sa kaayo. 따르라고 하셨으니까 Busa, bisan unsa pa kadaotan nga mga butang ang makapahimuot sa ato mga dalunggan o kasing-kasing. 이렇게 한다 하더라도 Kinahanglan natong biyaan kini sa dihang ang Dios moingon, biyae sila. 하는 우리가 되어야 되겠습니다. Wala ba kini nahisulat sa Job chapter 22? 내 보호 Ilabay ang imong labing maing bulawan diha sa sapa. 강가에 다 버리라고 했습니다. Kini nahisulat, ilabay ang imong labing maing bahandi sa sapa. Himuan na mo imong bulawan o plata ang Dios nga labing gamhanan. Mahimo nga nagkupot gihapon kita sa mga butang nga nagunahon na, okay ra nga tipigan bisan kini. 있을 것입니다. Kung adunay mga elemento sulod sa atong pagtuo nga wala mahiuyon sa kabubuton sa Dios, 그들의 요소를 우리 믿음 가운데 가지고 있는 것이 있다. ato kining ilabay aron makabaton kita sa hingpit nga espiritu sa Dios nga motabon sa atong mga kalag. 우리의 그 영혼을 감사하게 될 것이고 Dugang pa, ang Dios mohatag og tinuod nga inspirasyon sa atong mga kalag nga makapahimo kanato nga mataw pag-usab isip iya mga mensahero nga nagpakaylap sa bulahan nga balita ngadto sa tanang katawhan. 하실 것입니다. 오늘 순종의 힘, Sa tibok Biblia, 성경 66권에 si Abraham, 아브라함도 순종의 힘으로 노에, 순종의 힘으로, 모이세스, 순종의 힘으로, 여호수아 Josue, 순종의 힘으로, Apostol Pedro, 순종의 힘으로, Apostol Pablo o Apostol Juan, tanan nakadawat sa ilang mga panalangin, pinaagi sa gahom sa pagkamatinumanon. Ang tanan nga mga bayani sa pagtuo, mitanaw sa Dios, pinaagi sa gahom sa pagkamatinumanon, 그래서 ug sa kanunay nagkinabuhi nga madaugon diha sa kamatuoran uban sa pagtuo sa Dios. 왜냐하면 Kini tungod kay mituo sila sa Dios nga nasayod sa katapusan sukad pa sa sinugdanan. 하나님에 대한 믿음을 온전히 가졌기 때문이죠. Nang hinaot ko nga ang tanang mga anak sa Sion, usab mosunod sa langitong amahan ang sanghong ug sa langitong inahan bagong Jerusalem nga mianhi niini nga kalibutan aron sa pagluwas kanato. 온전히 또 따라서 우리 잃어버린 형제 Samtang hingpit nga nagatuman sa ilang mga pagtulunan, atong pangitaon ang tanan natong nawala nga mga kaigsuonan ug mobalik sa ato langitnong panimalay. 무엇보다도 Labaw sa tanan, tungod kay kita nagsangyaw sa Ebanghelyo, uban sa kasing-kasing sa pagkamatinumanon sa pulong sa Dios, wala ko'y pagduha-duha nga kita makadawat og dagkong mga panalangin. Hinaot nga ang tanan, 아버지 어머님 maluluyon nga mopakaylap sa Ebanghelyo, 복 속에서 sulod sa gugma og panalangin ni Amahan o Ginahan. 하시고
그물을 내리라 하시고 Sanglit ang Dios nga nagingon, itaktak ang imong mga pukot. Karon nagsugo kanato sa pagsangyaw. Magmadasigon ta sa pagsangyaw. 기쁨이 Akong gihangyo nga ang tanang sakop sa pamilya sa Sion, mapuno sa kalipay pinaagi sa pagsunod sa pulong sa Dios ug makatagamtam sa maayo nga mga resulta sa Espiritu Santo. 많은 아름다운 경험하시고 Inaot makabaton kamo og daghang nindot nga mga kasinatian. 수고하고 Ang Dios kanunay nagtabang sa iyang mga anak nga naningkamot pagpaambit sa balaang gugma sa amahan o ginahan. Kinitungod kay sila nagatuman sa pulong. 널 도와주시는 Gihangyo ko nga nindot ninyong ihatod ang ebanghelyo sa tanan sa tibuok kalibutan. 사람들에게 다 Nga nagtuo nga ang Dios kanunay nga motabang kanato. 우리 시온 자녀들이 꼭 되시길 부탁드리겠습니다. Mutuo kita nga ang Espiritu Santo anaa sa mga matinumanon. 꼭 믿읍시다. Naglaom nga nakadawat kamo og grasya, gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.